Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas 3:41 no nya. Basing tingala mo ba? So mubo na itong intro vlog ron kay ang atong i-upload doon mao ang drama nga mga aso ni Kuya Goliath. Kay balo ko nagpaminaw ng uban ani kay naamo ni sa mga sa channel nga Europe yun ang drama no. So bahalag kanang nag-upload na siya ani mag-upload jud ko. Kay ako bang sukdon og unsa gyud ni siya ba? Masuko gani siya pasabot useless gyud akong pagtabang ya. Gitabangan ako siya, gituduan ako sa edit niya. Masuko na siya noon og bubalik og upload ang drama nga ako original, no? So ani na masuko doon og masuko kani siya mo chat nako nga ano man lods nga atbang man kanaho. Sayo na kay pagtubag nga kinsa day gauna na to. Dire sa YouTube, kinsa day gatudlo ni mo edit. Nga ako man ya karon ikaw na mo labaw, ikaw na magbuot. So, ano na ako masukod doon og react ni mga listeners no? Ano na ako masukod ba ang unsa ni kasi sa amigo ba gini tinuod or nagpa-amigo-amigo lang aron makakuha og impormasyon, makakuha og idea bahin sa unsaon mga technique no. So, mo na ako ikasulti niyo mga listeners no, di tabaglangan no kay mubo na itong intro vlog. Paminawan ninyo ang ermitanyong duwende gikan sa mga asoy ni Kuya Goliath. Mga bata, unang adlaw sa kong asoy ninyo mga bata nindot kay ni palahi ron atong sugilanon nga igala kay ang title ani Ermitanyong Duwende si Ma'am Ingrid may gisuwat ani Ma'am Ingrid Bertudaso niya ang ato ang directress si Ma'am Martis Parbalbor sa atong spinner si Kuya Joel Binsi manager sa Bien Aqua ni Paribini umandako niya atong soundman ang tag-iya sa bangis sinaw dishwashing liquid bangis sa hugaw sinaw pasuka upaw ni Kuya Ricky bangis gani sa nga to ang audio editor si Kuya Ariel Mangkaw ang tag-iya sa King Binding and Rock and Story nahala mga bata mga saba aniya kita sa unang adlaw ninyo sa unang adlaw nako ninyo sa akong asoy nga naguluhan Ermitanyong Duwende. Higop ining kape o na kamugikan aron mangahoy. Salamat, Anggi. Ay kadiyot kay murag naapay sobrang pandesal gahapon. Kadiyot sa O sige, lamiya sa init di apagid ay usak buok. Kan-ao. Nya, ikaw, si Nina. Ay pagsiguro og kaon kay mutungas ka para bas bukid aron mangahoy. Hindi na mahimo dalaki ko. Huwag sa payan ako. Kamu ang pagsiguro si Inday Nina. Sige na. Pero, usa na lang nagkabuok na. Di na paigo ninyo. Sige na halagod. Di na lang ko mamugos nimo. Kay sa gihapon ikaw man ang mudaog. Sige kami nalay mo kaon ining usa ka pandesal. Pero usa naman na. Jose, ay nagugkabala ka bahin anak kwet. Nasayad ka nga dili ko makahimo niya na Anggi. Ang dili mabalakan ninyo nga akong pamilya. Sayod ko, anak. Ug ikaw, usa ka responsabling bana ug amahan sa tong anak. Di gyud na ikalimot. Dili ka buot ka magutman mi. Apan ining higayuna, gusto kong makampanti kasi imong paglakaw alang sa pagpangahoy. Sini na lang akong sigurohon sa pagpakaon ining pandesal. Ug ako, muhigop lang ining init nga kape sa sinunog nga mais. Igo na kay ninako. Unya na lang kita mangaon inig balik nimo. Pasensya ka na, Anggi, ha? Saon nga nakabanag ka magutawag sa manako nga kabus. Apan adunahan og kasing-kasing. Og ako, bisa gamay, wag ipagmahay nga ikaw ang akong nabana, Jose. Tay? Tay? Ay, nagmata ng atong anak. Nak, dali! Dali! Ay, nak. May buntag, tay. Nay. Mulakaw na ka, tay? O, anak. Aron nga dili ko maudtuhan o makabalik tayon ko. Sige, Jose. Og nahuman na kas imong kapigi ka na dayon. Sige. Ato na ko. Amping, tatay. Mag-amping ko alang ninyo, anak.
Bye-bye. Bye-bye, tatay. Amping ka ha, Jose. Ay, anak, naiusa ka pandesal, imo ni. Kadiyot ha, kay kutawan ti kagkapi sinunog ha. Tunga taan ni Nay. Ay, dili imo na. Pag siguro og kaon, ayaw ka balaka ni nanay. Ay, tunga lang gud Nay. Aron pareho tang makakaon ani pa. Ay, imo lang lagi na. Imo na. Nanay gud oy. Kalitan lang ko nimo gungit. Salamat taon kay nahidaghang dayang kahoy. Bayubay kog mabaligya karon. Igo gyud ni nga makapalit kog usa ka kilong bugas o sudanon. Ang sobra para bawon sa akong anak. Naakba ko na to siya palitunon ng taon alang sa ilang project. Ay, paita yun yung pobreta eh. Sige na lang. Kayod lang yun. Dasig lang ta. Basta manikamot lang sa tinaro nga paagi o dili manikas. Na, sa unahan, napaydaghan ay. Oh, may gani kay bugdaw ang hangin din eh. Hindot kay tanaw ng mga dahon sa kahoy oh. Nang lihok tungod sa hangin. Padayon ang gusto unahan. Tabi ninyo, tabi apo, agi lang ko ha. Tabi. Pasensya na mo ha. Mangahoy na sa ko din para sa panginabuhian ng tao na mo. Pagi ako, hinautunta nga di ko makasa ninyo mga higala. Oh, uy. Hala. Ay, dakong kahoy nga natumba na. Adto na ko. Nay, ato na ko. Ay, hatod ta kanak. Ay na lang good Nay, good. Di ba giina naman ka nga pwede na ko nga dili nimo ihatod. Dako naman gud ko Nay. Kamao naman gud ko nga ako ray maato sa eskwelahan. Ay, kinig yung anak ka, oh. Dako na lagi ka. Pero babalaka man ko nimo. Simba ko og dunay daotang mahitabo nimo. Si nanay gud o. Ay kung pag-una-una og daotan na Nay. Okay? So ma, pila naman ko kaadlaw nga ako rin ni ato sa eskwelahan. Di ba? Wala man ko maunsa. Maong, dinhi lang ka Nay. Paway lang ka dinhi. Paabota lang si tatay. Kaya tingali og magdato og lutuono nimo. Magrasyahan to si tatay. Daghan tog makuhang kahoy. Ang sige, bye na nanay. Ah, sige, bye. Amping nak. Murag nga tumbaram nag-iyahan ng mong kahoy. Nalukas sa iyang gamot. Ngano ka ni? Ninduta ini eh. Oh, ako ning kuhaon. Ako ni kahuyon. Ubay-ubay gi ko mahimon ini nga bugkos kahoy. Dako-dako gi ko mahalin ini. Malipay gid si Anggi ini. Pero nasayod ko nga dunay tag-iyan ining kahoya. Manangid lang ko. Mayong buntag mga amigo, amiga. Mga higala na ko din sa kalasangan, sa kabukiran. Naibaw ko nga doon ay tag-iyan ining kahuya. Doon ay nagbantay din Kining manangid unta ko ninyo. Natumba og naluka naman May mo ba nga ako ning pangayon unta? Kahuyon ko ni. May nalaunta na ba nga makatabang sa among inadlaw-adlaw nga pagkaon og panginahanglan? Hinautunta nga inyo kutugutan.
Ay, pagkadali yun mandaghan aning mga dahon nga tagak sa punuan santol. Uy! Ay, noon, may exercise po ko sa sigig panilig yun is tugkaran. Ay, kadaghang sagbot. Agay, kasakit sa hawak sa sigig doko. Agoy. Ni ko to isa dang akong tiyanda. Medyo gutom na. Mainom lang kong tubig sa wa pa man mauli si Jose. Angge! Angge! Si Jose? Sugat ako! Hala, Dali! pasugat ko na siya. Hangano ka ha? Oo, Jose, naanak ko! Huwat ako! Pagdag tubig! Uy, magpadapag tubig. Oh, sige ka diyot, magkuha ko. Pabutaon ako kay magkuha sa kong tubig. Jose, Oh, hawa, uy! diin ka man aning kadaghang kahoy. Grasya, Anggi. Hinatag sa ko mga higalas kabukiran. Mga engkanto nga ta nagbantay o mabalantay sa kakahuyan. Dahil sig binuang di Jose, uy, kanigisi ano? Wala ko magbinuang lagi. Tinudang akong gisulti. Dili ka basta-basta makapangilabot sa bisan unsa nga iya sa kinaiyahan. Kay doon na ka na sila magbalantay. Kinahanglan ka mananghid o manabi kung naa ka sa kabukiran o sa kalasangan. Kay ila man ang teritoryo. Angay mo usab sila nga respetaran o higalaon. Aron sa ingon, higalaon kasab nila ug hatagan ka sa imong ihangi o pangayoon. O, sama ni ding akong kahoy nga dakaron. Daghan kayo, di ba? Oh, daghan ka ay Jose. Mutuo ko sa imong gisulti. Gigasahan ka tungod kay maayo kang tao o nagtahod o nagmahal sa kinaiyahan. Labi na sa mga namuyo o nagbantay ini. Ato na ning anam-anamon og alsa paingon sa ato sa ubos. Aron mabahin-bahin na og bugkuson og mabaligya na. Aron makapalit ta og bugas og sun-anuno nato. Ah, sige, tara, Anggi. Kahoy mo diha! Rinaha nga kahoy, mga suki! Oh, diyan ang kahoy ni Jose! Kahoy! Kahoy, kahoy! Kahoy mo! Pinabugkos! Tag 20 lang. Nindot ka ni kahoy, ah. Dali, Prito ko ba? ilaman ka bugkos. 5 lang. Daghan na, good. Tingog kong palit kay Basirog. Taon-taon lusod kang di magkapanuroy yung sa amin ng kahoy agad. Ay, mausad. Ay, nindot kayo ni isugnod kahoy, ah. Oh, pakyawan na lang ni. Yay! Salamat ta tayo, nanay. Nakabayad na ko sa among project. Ni tatay kanimo magpasalamat kay daghan siya nakuhang kahoy ron. Maong nakahalin gyud arang-arang, nakapalit og bugas ug sun-anunon. Buwad, itlog, kape. Nya napatay daghang mga pandesal. Oh, ngano ako raman, Anggi? Angay kasab nga pasalamatan. Kay kitang duha ko ang naning kamot. Di ba na? Correct ka, tatay. Nya sige ta na, namuhi naman mo. Mamauli na ta aron makahikay tas panihapon. Tana? Okay. Jose, birthday na si imong anak ugma. Mao lagi. Paspas kay pagdagan sa panahon, no? Manimbata ugma May kinatiming og Domingo iyang birthday, wa siya klase. Managkot sad ta, ato siyang isinuog. Pasalamat ta sa Ginoo sa laing tuig nga iyang gihatag sa atong anak. Oo, Anggi. Ay, Naunsa, kalahong ba tong panghupawa? nagdako lang ang akong hunahuna nga mahikayan untang atong anak. Makatilaw sad siya hikay bisan gamay lang. So kag taon, wag itaon siya magkasuway tungod sa atong kawadon. Nindot og nakadaay ko sa imong pangandoy alang sa atong anak, Jose. Pero, di na lang ta mangandoy, ana. Maglisod man ganit as inadlaw-adlaw na tunga pangonsumo. Hikay-hikay na ba noon? Igo na gud nga makapasalamat ta sa Ginoo. Manimba ta. Oo, Anggi. Sige na, mga tuon na ta. Kay mangahoy na sa kuuma.
Mayo buntag nimo diha. Oh, may buntag sad. Mula mga hoy ka paingon. Aw, asa pa man di ay. Napabakoy lain nga atuan. Manginabuhi na sad. Ay, Saon, pagpangahoy ra magitaw ning akong panginabuhian. mo na diha. Gingan tabitaw ka nga suweg tayaan ni Swertres. Swertres ha. Basta sultihon ka ni, sultihon ka. Mudaw kag dako. Sama ni, kuan ba? Wawa gapon, kailangan wawa. Wawa, Daw 10,000. isong wiwi. Mo Okay, ba? oo. 10,000? Dako agod. Lagi, suway ba? Ay, wala tayong pa, no? Mayo ka, ha? Birthday ra baron sa akong anak. Ninduta ka, no, kung mukadaog ko. O nindot mo lang? Suway taya ka ron. Ay, di lang ko paklayo, eh. Paas lang ikuan ng sugal. Malason ikuan ng numero, good. Sige, aris ako. May buntag. Niyan sa ko mga higala. Kanindot sa hangin. Presko kayo. Bayan tag ubay-ubay na sa ko ang kahoy yung adlaw. Birthday pa sa kong anak. Uy. Kanding. Nay kanding sa unahan. Agod ulong. Lasangit man din yung tiil. Kaluoy si taon. Napiit. Mo din yung mihilak yung taon eh. Ding. Mi. Kaluoy sa di mo mi. Ika dyan sa ha. Buhi anti ka. Mi. Agtangon ako. Ang nakasangit sa imong tiil. Kalain sa oras sa akin na may dapat sa kong panit. Naglimbaw ang akong balibot. Ano sa man to? Tara, pasensya na ka din ha. Nakalitan mangguko sa huro sa hangin. Ni ana, tangtangon na nako ang tiil mo nga nasangit. Kaya sa... lagi. Nana. Nana, natangtang na. Dali, be. Kaunti ka, ha? Kay, napiit yun noon ka da sa layang nga kahoy. Ups. Nana, kakabuhi na ka. Luwas ka na. Ikarang usa, mi? Asam ding mama ni mo? Biyaan ka? O ikaw ra ang naglaag-laag, mao nga nasangit ka hinoon diha. Ibutang ta ka, ha? Kamaw kang pauli sa inyo? Katultol ka nga sang mama ni mo? Uy. Namalido ka kadag kong kanding. Nagpadung din, Uy, hala, basig mo na imong mamagpapa. Sige. Uy, kaila kanila? Di mo gidi ng ginikanan di ay. Ibutang na tika, ha? Sige, ato na kanila. Yagi ng ginikanan di ay. Nangita sa ganing tahon sa iyong ginikanan. Kaluisad. Di pa ikan kayo ang batang kanding. Kambak-ambak sa kalipay. Napadahin ako sa pagpangahoy. Kinala nga, babalik ko dayon kay manimba para ba mi? Ay, mayuntag. Makakahoy ko rudag handa. Mainta. Ang hangin. May ano-ano sa pagkahulmag tao. Ayaw magdagan, Jose! Ayaw ka, hadlok na ko! Usa ko ka higala! Higala? Dili ko ni Monsaon. Dili ka na may tabo, Jose! Hinoon! May ihatag ko ni mo! Gantihan ko ikaw! Gantihan? Jose! Gantihan ko ikaw siyang pagluwas sa anak sa akong alagang kanding! Ang kanding?
Unsay buti mo ipasabot? Ako si Impong Bagutong Mutugab ang magbalantay sa mga kahayupan. Impong bagtungtong? Ayaw lang, ayaw. Ayang tiwasa. Kinasayon kung maglisod ka. Impong na lang. Impong. Usa ikaw Usa ako ka, ermitan yung diwindi. Ermitan yung duwende? Oo, ana ako magbayo dias bundo. Kata siyang bungot. Hapit na matugkad sa yuta. Ug ang iyang kilay mitabon sa iyang mga mata. Pulos puti ang iyang buhok. Bungot o kilay. Na si Dang sungkod. Itutukan mo ko na magbayo. Ah, Nalipay ko sa mong gibuhat sa anak sa kong alagang kanding. Matinabangon ka. Ug nakita ko nga adto na kay putli nga kasing-kasing. Ug mahigugmaon ka sa kinayahan ug mga hayop. Busa, pabuton ko ikaw sa imong gusto nga ganti. Gikan ka nako. ako ang magbuot? Oh, Jose! Sige! Sulti ug unsay gusto nimo. Oh, kuan. Birthday karon sa kong anak, Impong. O gusto unta nako nga mahikayan ako sa bisan gamay lang. Nga maka-experience unta sa hikay sa iyang birthday. Bisa gamay lang god. Kay sukad man god. Wa mo gina siya makasinatig ingon ana. Tungod kay wa mo koy kwarta nga ikagasto tungod sa pobre lagi. Ako mao. Matuman ang imong gipangayo. Oh, la. Gibati na ko nga ang hangin ingon og sa miga ko sa tibok na kong kalawasan. Oh. Yunong na. Nawa na ang hangin. Matuman ang imong gipangayo, Jose. Mahimo ka lang magpauli sa inyo. Oh. Ha? Oh. Maura to? Oh! Matuman mo lang imong gipangayo. Buhata lang ang gusto mong himuon karong adlaw ug matuman kini. Oh. Sige, Impong. Nya, daghang salamat. Pauli na, Jose. Unsa kay sunod nga mahitabo ini? Padung ako sa amo. Jose! Oh, Paklay! Wala kita gahoy lagi. Huwag ka makapangahoy. Wa lagi. Kay gipapauli ko. Ha? Kinsa may nagpapauli ni mo? Ha? Ay, wa oy. Bitaw mi pauli lang ko. Kay kuan magod makigpanimba magod si Anggi. Birthday lagi ron ni Nina. Si Paklay, aris ako ha. Nagdali ko. Ay, Susi. Pustahe lagi ulo na yung swerte. Sige na. Pamansin ba? Budaog pa ka. Main lang na para sa birthday sa mong anak. Gina. Ay, bisan pila lang good. Matuman mo na imong gipangayo. Buhata lang ang gusto mong himuon karong adlaw ug matuman kini. Oh, tuod. Sige. Paklay, sige. Mapusta ko. Kana ba? Sige. Unsa may numero nimo? Be, inging, be, sa numero nimo? Sulti. Maguna na sa ko. Kaya ako lang ng irambol. Di, ani na lang. Kung unsa imong manunaan, irambol ha? Oh, rambol. Rambol. Ay, straight lang uy. Pila. Pila? Makwanta mo gini? Ihurot na ako akong kwarta. Nako'y 50. 50. Katapos ang kwarta lang ginan ako. Ihurot na. 50. Sa ito pa 50. Siman, sigurado ka? Ha? Sigurado ba ka? Lagi. Sigurado lagi. Ihurot na. Okay, bebe. Ikaw gud, kadiyot. Asir ko. Siwan ka. Samtang ka eh. Asir ko. Di man ko ganahan unta ni sugal uy. Pero ingon si Impong ako Mamaya unsay ko paginabuhi. ako maunaan ko ng buhaton. Alam makakwarta ko, matuman ko no. Suwayan na rin ako. Jose. Ampui gina mo daog ha. Ampui na. Ha? Ampui. Salamat. Sige, alin ako. Yep. Pahibawadan ko ha? Kung
Mugawas na. Oh, siyempre, oy. Sige, Sige, salamat. alis ako. Oh, salamat ha. Ay, mantag mo daog to. Aron nga, ma-birthdayhan ako ng akong anak. Happy birthday, nak. Salamat, Papa. Kumusta, Jose, ha? Daghang kang daang kahoy? Wa, Anggi. Unsa? Nga naman? Wala tayo ibaligya ron. Pasensya na gid, Anggi. Hala, uy, gitiming man nga birthday pagid ni Nina. May nalang unta to, makahalin tabi sa kamay. Makapalit man lang tagpan o gamayng pansit para sa iyang birthday. Kining, Anggi, Oh, unsa man? kuan ba kining... Sige lang, ma, pa. Manimba na lang ta. Sagdi na lang ugway pan og pansit good. Ang importante, birthday na ko ron. Mag-thank you ko ni Papa God. Kabuutan kis atong anak. Ano, sige na, pag-ilis na Jose. Kay mag-andam na sa Nina. Aron manimba ta, sige na. Sige. Maligo sa ko. Human naman ang misa. Mamaulit na ta. Nag-thank you ko ni Papa God kay birthday na ko ron. Ug na ang akong mama ug papa. Bahala og pobrita. Basta na lang akong mama ug papa pirmi. Nina. Mga unta, Mangaon? Asa man ta mangaon? sa karinderya ni Pilar. Nya, asa man ta ibayad? Ako na'y bahala na. Sure ka, Papa? Oo, man tay kwarta. Pasagdi lang, nak. Si Papa ray bahala. Birthday maronay mo. Pare sagod sa miaging tuigod sa imong birthday. Mo kaon na ta sa karinderya. Unsaon man nga, wa man makapangahoy og daghan si Papa. Dili ka hinuon na mo mandaman alang sa imong birthday. Sorry kay nak ha. Okay ra, Papa, uy. Ayaw nagkukagul anak ko. Ang importante, healthy ko. Wa ko'y sakit. Di ba, ma? Buutan gid kay ning among anak uy. Mo man ipirmi na kung madunggan ko ninyo kung birthday sa ninyo. Bahala og way kwarta. Ang importante, buhi og way sakit. Mao gyud na. Kumusta naman katong akong gipusta ni Paklay, eh? Uy. Usay naon sa man ka? Natulala ka man og kalitiha nga naman ka, ha? Ha? Nang Pilar, nang pautanga sa kubi. Naapabi kay utang diri Jose. Wa pa to nimo mabayri. Ako lagi ng bayran nang. Kining mahangyo lang ko nimo. Kay birthday sa akong anak ko. Tuwin taon kayo. Wagi ko'y kwarta kay wa man ko kapangahoy. May lang ang taon nga, malipay ang akong anak nang. Makakaunog lami-laming pagkaon sa iyang birthday. Lami pa kinang imong mga sudan. Ay sus, atikan pa man jud ko nimo. Oy, Jose. Aron lang jud ka makautang. Sige, pautangon te ka kay birthday mas imong anak. Kay luoy san. Buotan biya taon kay nang imong anak. Pero oy, bayri ni gurot ning utang nimo diri nako ha. O lagi nang. Salamat inang ha. Anggi, Nina, dali na mo. Yan na, pagbili mong sudan. Sigurado ka, Jose? Hala, lami anak pa, oh. Dali nak, pagpili kutob sa imong ganahan. Oh, dali na mo. Manood na ta. Yay! Dali na, ma. Nabusog ka, nak? Opa, busog kayo ko. Lami oy. Thank you, Papa. Hoy, sa pa yan, nak. Kadyat, doolon sa ako sinang Pilar. Nang Pilar, salamat ang ha. Psst, oy, ay kalimot ha. Bayri taon ko. O lagi nang. Bayran ta ka. Oh, si Paklay. Bay! Bay, dali. Bay, si. Dali. Arita diri. Hinaya ng tingog ni Muki. Pagkadungog ang akong asawa anak. Masuko na ko si Anggi kon
May pusta ko anang swerte, swertes. Masuko pa siya ani nga. Nidaog man ka. Sigurado ka, Paklay? Ay, o lagi, pwerte sila duha. Straight yun. Unsa? Midaog ko? Tinuod ni? Ay, tinuod lagi. O, ni mo daog ko. Daog ni mo. Tinuod ka di kay na may kwarta. Ha? Salamat, Diyos ko. Salamat. Salamat mo, Impong. Impong? Kinsa impong? Ha? Ayaw, oy. Oh. Imo na, oh. Kini barato. Salamat ni Bayosi, ha? Salamat, Sad. Bay Paklay. Sige. Anggi. Dina, Anggi. Adto tag merkado. Mangumpra ta. Oy, Jose, mangumpra ka. Uy, naday kay kwarta di ay. Bayris ako, oy. Adto na ko si Impong. Unsa ganito iyangan? Ay, lisura sa to eh. Impong na lang yun. Magpasalamat ko niya. Kay midaog ko. Nakakwarta gid ko. Nakapangumpra gid in taon. Alang sa birthday sa akong anak. Yan ako sa bundo. Ingon man to siya. Nasa diya magpuyo. May buntag, Impong. Impong. Si Jose ni. Impong. Oh, wala man siguro siya. Dili na kasi magpakita. Paabot lang ko gamay. Basin og di dayon siya magpakita. Impong, magpaabot lang ko diri. Anila ko din niya. Una ko mangahoy. Gusto lang ako magigsulti nimo. Jose! Oh, ay, ungo! Ungo! Ungo ko taon. Unsay ungo ba? Ay, sorry. Pasensya na kayo, Impong. Nakuratan lang ko sa kalit nimo pagtunga ba. Unsay mo tuyo, Jose? Niya ako kay gusto ko nga magpasalamat nimo, Impong. Ha? Magpasalamat? Oo, Impong. Midaog ko sa sugal gahapon, Impong. Oh, unsa? Dili ka maayo ang sugal, Jose! Ganong ni sugal man ka? Ha? Akon. May pusta ko sa kuan surtris, Impong. Unsa man na? Kuan kanang klase na sa sugal nga kuan kana bang numero ba? Numero? Nya, mo pusta ka. Nya kun mo gawas ang numero nga imong pustahan, magkadaog ka. Ug mao to, midaog ko. Nagtuo ko nga tungod nimo. Kay human ko nimo tagay sa imong ganti nako. Nya ingon man ka. Kun unsa akong mahunaw na ang buhaton, aron nga makakwarta ko, matuman ni. Mato na kahunahon ako sa pagpusta. Ug tinuod yun. Nakakwarta ko kay midaog ko, Impong. Wa ko makauyon sa imong gibuhat, Jose! Impong. Manugal ka ri ay! Nagdili man kong sugarol, Pong. Sukad na sukad. Wa magi ko mapilya ng sugal. Anang swertres. Sigyan ko kagad sa akong amigo nga si Paklay. Pero dili gi ko. Gawas nga, wa ko'y kwarta nga ikapusta. Dili man gi ko ganahan kay di man na maayo. Unya! Ngano ni pusta man ka? Tungod kay naglao man ko. Nga magakwarta ko, Impong. Nya, mituo man ko nimo. Nga sa ato pa? Ako pa dahil sa iyo, Pron! Dili, Impong. Dili na mo ibot na ko ipasabot. Igo na! Gusto ko lang ipahinumdum ka nimo. Nga supak ako na lang imong gibuhat nga pagpanugal. Pasensya na ka, Impong. Dili na mausab. Gamita sa tinarong ang ganting akong gihatag kanimo. Dili sa pagsugal. O, Impong. Di na to mausab. Usbon ako. Daghang salamat. Oh, nawa na siya. Ay, nasuko si Impong ako. Dili siya gusto. Yan ang sugal.
Supak di siya. Mangawin ako. Kay mautuhan ako. Gamay ra man lagi ning nakahoy ni mo, Jose. Mao lagi. Nagdali man gugos pagpauli anggi kay nautuhan ako. Kinahanglan para ba kung manuri anang kahoy? Ngano na udtuhan man sad ka nga sayo ka man untang nigikan. Miagi pa manggod ko ni... Oh, yay, basta... Hapit Ha? ko masipyat. Kinsa imong giagi, Jose? Ha? Wow, uy. Sige na. Dalion sa nina ko kuman aron nga ako na ni masuroy. Mo diretso na lang sa ko sa pagpalitog masud nato. Kahoy! Kahoy mo dia! Kahoy! Kahoy! Bay Jose! Oh, si Bay Paklay. Bay Jose! Yan, saban. Unsay numero ni mo ron? Ha? Ay, nakadaog ka. Numero ba? Gina? Kining... di lang sa ko Bay Paklay. Oh! Sa minum ka pa'y ubos mo ni kuanan. Nakasuway no kagdaog noon. Ya, muhunong no ka. Swertihon biya ka. Primero biya pusta ni mo, daog din ka. Ya, nakatamang kay ko ni mo, di ba? Oo, naon. Pero... mo lagi. Dako gyud kay tug tabang nako. O nya. Unsa pa may dugayan ni mo? Gina, pusta na. Unsay numero ni mo? Og pila man. Ma, nakalungag na ko. Ay, salamat kay nak, ha? Paabuton na to sa papa ni mo, ha? Basig magdatok masud-an nato. Oh, ma. Gutom na baya kayo ko, ma. Ay, antos la gamay nak, ha? O, di kay moabot imong amahan ron, mangutlo lang ko kamunggay diha, atong pabukalan. Okay ra yung kay ko, anak, ma. Pero may mambitaw na to ng buhaton. Dako ko kay tabang ang atong tanong nga kamunggay nak. Maugit, ma. Mangutlo na lang ko kamunggay, ma, ha? Sige, Ayo! sige. Naas bay Jose? Namay nangita ni papa ni mo? Oh, ma. Kinsa ka na? Kaditi akong gawson. Uy, ikaw man day na paklay, unsa may ato? Naas si bay Jose? Halawa para ba maabot? Nga naman unta? Sige. Ako lang pagkitaon to sa gawas. Dito sa Maydan ba? Sige. Salamat kay ha. Alis ako. Sige. Unsa may tuyo niyang Jose? Wa sa siya ni sulti. Maayo ra gyud nga monitor ti ka, Jose. Nakita ko ang imong binuhatan sa kalibutan. Ninyong mga tao. Wa ka gyud mi patuon ako. Misugal lang gihapon ka. Nagtuo kang dili ko ikaw masundan. Nasayop ka, Jose. Nagtuman ka gyud sa imong gusto. Misupak ka sa akong balaod. Ayaw pabuta, Jose. Nga bawion ko ang ganti nga kung gihatag kanimo. Kadaghan ko na imong gipamalit, Jose. O, bitaw pa. Na ay baboy, na karning baboy, na isda, na asay manok. Diin ka man ini, Jose. Ay, nagrasyahan lang gud anggi. Naningkamot og maayo. Diin ka lagi kwartang gipamalit nimo ini. Ay, nalang ko pangutahan gud. Sige na, lutuan na. Asam na to ni ibutang pa nga. Wa man tayo refrigerator nga, kabutangan ani, daghan man ni. Uy, Hala, hala. si Papa nalimot. Tuod, no? Nawa mas akong hunahon na anak ko tungod sa akong ka-excited nga makapangumpra kog daghan. Kuan, lutuan na ka ng tanan. Ha? Lutuon tanan? Di man ni mahurot na tugkaon ang tanan, Jose. O di mo palitag refrigerator? Ha? Ha? Mupalit og refrigerator? Refrigerator pa?
Jose, uy, mata na. Mangahoy pa ka. Bango na, uy. Pangahoy na. Dili ko rin mangahoy, Anggi. Ha? Nga naman, uy. Tulo nagkaadlaw nga wa ka mangahoy. Nga naman, ang sabi na hitabo ni mo. Doon na kay gibati, ha? O sabay sakit ni mo nga wa ni mo gisulti na ako, ha? Jose, Doon na sa gibuhat nga wag isulti nimo Anggi. Luoy kay ka. Wa kay kalibutan sa kausaban sa imong bana. Nagsigil ning sugal. Nitapol sa pagpanginabuhi ug sa pagpangahoy. Wala ka naman ang kamot sa kalingon niyang paningkamot. Nagsalig na sa pagpusta sa sugal. Kay mudaog man siyang tinako. Nakalimot na siya sa pagpaningkamot sa pagpangahoy. Nagsalig sa kanti nga kung gihatag ka niya nga matuman ang iyang pangayoon o kagustuhan. Nagsalig sa kwarta nga wahagoy. Wa patudi og singot. Wa siya mapatuon ako. Magmahay ka, Jose. Magmahay ka! Jose, unsa ba, uy, bango na pa. Sumuka ni mo eh. Bango na ba? Kaya mangahoy na ka. Samukay ka! Samukay ka! Gisakaan ko ni mo sa imong tingog? Ako, samok? Nasuko ka na ako, ha? Ni mo eh. Nak? Anak. Jose, nga naman ka, ha? Lami pa ang tagay katog. Samo kayo. Oh, baon ni Nina. Unya, asa man ka? Buti mo eh. Asa ka? Mangahoy na to si Papa. Oo, nak. Sige, nakaligo na kay klase pa ni mo. Ma. Sa may nahitabo ni Jose. Nagbinag-uman. Ay, Paklay. Oh, ihurot na. Kintanan? Okay na na eh. Sure masanang nga mo daw. Last money na na. Hinoon, sad. Sige. Nya. Unsay numero? Ma'am Albores? Maayo kay niya ka na, Mrs. Terol. Nag-chill ang imong anak tungod sa kainit. Gihilantan og mahayong imong anak. Ginoo ko, uy. Unya, hain man akong anak ron, ma'am. To sa klinik ni ining eskwelahan. Tana, atong atuon. Anak, Nina. Nina, ginoo. Mrs., kinahanglang madadayon ninyo siya sa ospital. Kay dili pwede nga anhira siya din his clinic. Kay gamay ra baya kaayo taon ning clinic namo dinhi. Kuwang ta sa pasilidad dinhi. Oo, ma'am. Dadun ako siya sa ospital. Hi man ding imong Mr. Mrs. Oo, dito sa bahay, pagbiya na ko, ma'am. Nidalit na kong anhi din ni dihang dunay classmate ni Nina nga ni adto sa bahay ug nagpahibaw na ko sa hitabo niya, ma'am. Kun mao, tana, ubanan ta ka. Saan natabo ni Nina? Nagkurog dito sa eskwelahan tungod sa kainit sa iyang lawas. Jose, napalaka ko sa atong anak. Delikado ang kahimtang ni Nina, Jose. Matun sa doktor, kinahanglan kining madali. Kay kung dili, mapildi ang atong anak. Kinahanglan i-laboratory o posibleng operahan siya. Di Puno ba, na sa matang kwarta. di ba public hospital man eh? O man bayad? Ang uban nga pwede na itong ma-avail din ni Hiway bayad. Pero doon ay mga laboratory nga wa din At kita sa private hospital. At himuon. Nasa mga tambal nga wa sa din Paliton gin sa gawas. Ay, kabala ka. Sige, diya sa ka. Balik na ko. Jose! Jose, ayaw kong kiyain, diri! Jose! Wa man mo gawas imong numero ba yun, si? Unsa? Imposible, good. Di ko mo to. Imo kong giilad. Sagot na istorya. Sa ilad ba, eh? Di mo na pwede. Mahibaw mo kag unsay ni gawas ka numero. Tanaw pa gani, tanaw.
Sa taagan ni kung sa imong gawas, o noong taon kay makita man ako kung siya ni gawas, good. Butang-butangan sa tanim sa ano, ito. Ay binuang diya bay paklay, ang binang daog nako. Wala. Sigurado ko nakadaog ko. Dili mahitabo nga mampildi ko. Imposible kay na. Sa manim, imo ihatag dili. So, may bawa man mo kung siya ni gawas, good. Wa man taong, wala di ka mo daog ba? Ambi ba? Malukbag, buang mo na ikapap! Ikaw eh. Kailangan ikasultin ako sa impong karon. Di ni pwede. Nagkinahanglan kay kong kwarta lang sa kong anak. Nga wala man kumudaog sa surtis. Karon na hinon nagkikinahanglan kay ako ang kantidad. Ingon man to siya nga mutok-tok lang ko din siyang bundo kung mangita ko niya. Impong! Si Husine. Impong! Gusto ko mag-isulti ni mo. Impong! Jose, kung kalagan, Jose! Pong, ganun mo naman mo piktong imong gihatag na ko nga ganti. O nga no nakasulti ka man! Nga wa na mo, Victor! Kay, wala ko makadaog. Nga naman. Dili, nagani mo angay pangutana pa, Jose. Nasayod ka na kung ano. Gibakwe ko na ang ganting akong gihatag ni mo. Tungkol kay wa ni mo kinigamita sa tinarong nga bagi. Hinoon, nitapol ka na. Nagsalig ka na sa sayo nga pamaagi sa pangwarta. Giabusuhan ni mo ang akong gihatag na kay gayunan ni mo. Dako na kayo ang imong kausaban. Busa, angay lang. Nga bawian ko na ikaw. Impong maluoy ka. Nagkilala ko kwarta para sa kong anak. Nasakit ang akong anak. Daghang laboratory. Tambal o gingon man operahanan siya. Abot na nung kalit kining nahitabo niya. Kalit kid kayo. Pangutan ang imong kagalingon kung ngano, Jose. Impong, Tabangan ko ikaw. Nakakita ka lang color nga blue nga buwak. Impong. Kutlo ka na. Ihumol sa tubig. O mao'y ipainom sa imong anak. O mamaayo siya. Dili ka na makaayon niya, Impong. Kwarta nga ko gikinahanglan. Ha? Naulipon ka lang sa kwarta, Jose. Ang kwarta na mo'y naghari sa imong kalamhan. O miabot sa punto. Nga wa ka na pagtuo o pagsalig ka na ko. Kay ang sapi naman ang imong kisaligan. Kung mao ka na, wa na kita'y angay pa panagsultihan. Nag-usik lang ko sa kong oras sa pag-atubang ka nimo. Tagaan ka kang leksyon, Jose! Luwa na siya. Impong, ayaw na. Impong! Tinuod ba kinigtanan ni mong isulti na ko, Jose? Anggi. Pasaylo ako nga ako kinanggilimod ni mo. Kung mao, nasabot na ko ang iyang gibuhat. Ang atong anak ang iyang gigamit aron silutan ka. Sa imong kasaypanan o kalapasan, giabusuhan ni mo ang iyang kaayo. Nausab ka tungod lang sa kwarta. Hukwa siya makauyon, ana. O gihatagan kaniyang pamaagi aron maluwas ang atong anak. Gipakutlo kaniya sa maong buwak apan wa nimo buhatan tungod kay kwarta ang imong gusto, Jose. Kwarta imong gusto. Naong ka ng kwarta. Huwag mo nigsaan, tanan. Pasaylo ako, Anggi. Pasaylo ako ninyo ni Nina. Luwas sa atong anak, Jose. Pangayo og pasayloan ng impong nga imong giingon. Dili na sila nimo kapinuangan. Ikaw rin nagsulti na ko, ana. Busa adto, Pangayo og pasaylo niya.
Ug tumana ang iyang gisulti nga magkutlo ka sa maong buwak ug ipainom nato sa atong anak. Nagasiguro kong mamaayo ang atong anak kung mutuman ka ug mutuo ka ni Impong. Sige na, ayaw na paglangan. Lakaw na! Impong, Impong, maluwi ka. Pagkita na ko. Maluwi ka. Dili ko gusto mamatay ang akong anak tungod na ako. Basilo ako, Impong. Maayo! Kay nakalitog ka na sa buong nga pasaylo ako. Impong, hain ka. Ngano dili ka makita. Gituyon ako. Nga dili na magpakita nimo. Tungkol kay dili ka na ang ayani ini. Kung mau ka na. Pulod ko si mga tubangan. Pasilo ako sa kumanga sa. Ayaw itaw ni angin ang akong anak sa akong sa. Diyan ni mo. Maluwi ka. Ayaw kuha ang akong anak. Luwasag ang akong anak, Impong. Isagad ako. Mag-usap na ko. Ubalik na ko sa kaniyo si. Kaya mo na ilan. Isaad ko na. Luwasag ang akong anak. Kung mao, osbon ko. Pagkutlo sa mong buwak. Kay mao ka na makaayo sa imong anak. O tumana ang imong gisaad na mag-usab ka na, Jose. Uwimpong! Uwimpong! Tumanon ko na! Dagang salamat! Ang butan nga bata, malipay na gulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O kini mga bata, natapos kong aso ninyo ni Siminaw ng Araguluhan. Ermitanyo ang hindi din lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinatran si Duat ni Ate Ingrid Bertadaso. Niyang ato ang directress si Ate Mortes Marba Alvarez atong spinner. Ang ato ang manager sa Bien Aqua si Kuya Joel Bensi. Soundman, ang tagiya sa Bangis Sinaw Dishwashing Liquid Kuya Ricky Bangis Garing. Recording audio editor Kuya Ariel Magcao, si Kuya Lloyd Gabiana o ingon man si Kuya Randy Tayad. Si Kuya Ariel Magcao ang tag-iya sa Iking Binding and Rock Installation. Kinitaran dalit ka na to sa Arimen Drama! Butan nga bata, ni nanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Kaming mga bata, buutan nga bata. Kung mga to listeners, ang emertan yung duwindi, no? So, dili sa lanta, lingaw-lingaw sa tagpaminaw ni mga dramaha kay dili man siya tinuod, pero lingaw-lingaw lang ba? Kay samtang na kay mga trabaho, gibuhat, no? Muna, lingaw-lingaw, tagpaminaw sa mga drama nga, mga pantasya, tanghaga, ang sa pwede, no? So, di lang na po dato seryosohon, no? Magtotoo na po ta, no? Kay, kuan man, delikado man sa magtotoo ka, no? Labi na ng mga duwindi-duwindi, no? Sa natad sa exorcism, delikado yun ano kanang mga makigigala kag mga duwende kay mga sinalikoy man sila sa Ginoo gid. Kini mga duwende, engkanto, encantada, no? So, kini kay drama ra man, lingaw-lingaw ra nato So, malingaw tag paminaw pero ayaw lang gid tawo ni seryosoha mga kalisteros sa labi na sa mga probinsya, sa mga bukid-bukid kay hilig ra ba gyud nato og totoo. Daghan kay mga matuotohon. Ako sa una, grabe kung magag totoo. Kay ganahan lagi ta labinag mutanaw tag mga once upon a time. Ganahan kita labi na itong bata pa ko hilig kay ko ng once upon a time man. Muna ang makapaminaw kog mga drama sa radyo ni mga pantasya, tanghaga, superhero, gamgahom. Mangandoy nilang hinumutang nga makahigala og mga ninana no, ang tagaan tagahom. Nga mahimot ang gamhanan, mahimot ang mga tagulilong, mahimot ang kusga no.
Pero karon nga na sakto na ulitaon ako ug nakahibalo na sa mga parte ng spiritual, delikado gid kaayo kining maong mga klase sa kuano totoo ba, no? Muna akong ikasulti niyo mga kalisteners, ay lang tayo mo kasuko ha. Pero kung gusto gid mo nga mahibalo nga unsa ka delikado na, pamina mo sa gisulting Father Darwin, no, sa iyahang YouTube channel, no, sa Reverend Father Darwin Gitgano punto por punto. Nya daghan sa mga bakat una na. Labi na sa Facebook, no. Kay na active na sa Facebook si Father Darwin, no. O kanang na page na Katoliko Info. Daghan mo bakat una, no. So pagbasa-basa mo mga kalisteners, no, sa mga parte ng mga exorcism, mga spiritual, para di mo malingla, no. Ako lang nang gisulti yung mga kalisteners, no, kay usahay mo good. May mga kuan ba totoo ning kita mga Pinoy. Natay mga totoo gid parte sa mga kuan. Sa naanad baguta sa probinsya sa una, may mga nauso ng mga gahom-gahom, yun na ba? Orasyon, yun na. No? Pero delikado na siya, no? Kinsa ko makapaluwer o ipaminaw ni Father Darwin, makibalo na ako gisulti karon, no? Kaya ako mismo, naka-experience na dito sa una. Tungkol di Father Darwin, namtagan akong una-una, no? Sa likway sa mga yunana, no? Ako lang gisulti, mga kalisteners, para ano di mo dito kinatong pa kami sa drama lagi ako to. Dili na to ni-apply sa tinuod na kinabuhi, no. Dili na to i-apply sa tinuod na kinabuhi kining parte aning mga totoo, no. Ayun mo kasuko mga kalisteners na kay insulti ra ko sa tinuod. Kay unsa ka delikado ng God, no. Kay nakaadto mo ko sa kuan ministry ni Father Darwin ba sa healing and deliverance and exorcism. Diha kay biktima nga na sudlan og yawa tungod kay kaliwat nila mga tambalan, albularyo, ang uban ay mga anting-anting, may mga orasyon, mga habak. Delikado di kayo na siya, kalisteners. Sabagat tinuod lang, delikado kayo. Kay naam din na yawa, gapataban. Muna sa mga listeners na ko karon ay lang mo kasuko ha, kaya ako lang gisulti ang tinuod ba kay nakasaksi mo ko mismo dito sa kangod sa exorcism and deliverance ni Father Darwin ba. Daghan kay nayawaan dili lalim, maluoy ka magtan-aw. Diyan mao ni mga hinungdan gid. Mga totoo, mga kaliwat og mga orasyonan, tambalan kanang mudangop ka og mga tambalan, mga occult, mga occult, mga opening the third eye, delikado ka na, kay durwi sa yawa ng kanang third eye. Muna akong ikasulti, no, ayun lang tamo kasuko na, kay tinalan na akong musulti sa tinuod, no, kay nakasaksi ko dito sa kuan yun sa ministry. Kay usang pugos biktima gud mga kalisteners, sa pagkatinaw lang usa kos biktima kay kanang nasad may kaliwat nga tambalan ba. Akong papa tambalan sa to sa una. So apil kos biktima sa ani bang pangharas sa yawa mga kalisteners, no. Muna nga nakaduong ko dito sa ministry ng Father Darwin, nagpa-deliverance kay para mabugto ba ang tunglo yan na mga kalisteners, no. Muna nga ako nagisulti niyo mga kalisteners, dili aron makiglalis ninyo, dili aron kanang magmangdaot, kundi isulti na akong tinuod kay usam ko biktima sa yung ani nga naay mga patotoo ba. Ninana kami sa una naasad may mga totoo kanang mag-birthday, kurusan og dugo sa manok, pero occult na siya nga practices, no, pagan practices ba. Delikado na siya mga kalisteners, no. Masakyan kag yawa na kay nahog man gud kag i-consecrate ka sa yawa ba kay occult lagi na siya, pagano ba. Mga panahon sa pagano kay na sila mga practices ba nga mga padugo, inana, kaya magtukod kag balay, butangag padugo, tangag sinsilyo. May banlo mo na akong gisulti ron kung maminaw mo sa Father Darwin Gitgano, naman sa YouTube siya, sa Facebook sad.
Nya, pwede sa mo magbasa-basa ng page nga Katoliko Info. Daghan mo makatunan diha, magbasa-basa mo sa ilahang post. Unsa ang mga delikado ba, no? Ang uban kay mga andoy ba nga ma-open ang third eye, sila kay baw nga demonic din na siya, no? Di na siya gift, demonic na, tunglo na siya. So mga mga ka-listeners no, ning tipas na ko gamay sa atong drama ron ngay ano na po ko ikasulti niyo ba ikapaambit. Basta kay usa kining drama lingaw-lingaw ra gid na, lingaw-lingaw ra ni. Di nato na seryosohon na kay balo kong busy kita sa mga trabaho natin mga buhat. Mutang ganang drama. Pero usbo na ko, lingaw-lingaw rin yung drama, ayaw ninyo seryosoha, ayaw ninyo i-apply sa inyong kinabuhi, kining parte, aning mga totoo, no? O pagkigigala, aning mga inkanto, duwindi, o ban pala, mga agta, no? Ayaw ninyo na i-apply sa inyong kinabuhi, mga ka-listeners, mura kong tambag. Usbo na ko, lingaw-lingaw rin itong pagpaminog drama, okay? Thank you so much, mga ka-listeners, for watching. Amping mo kanunay, mga ka-listeners. God bless us all.